Boss, unsa day na boss? Kanang yung manang gitulak. Nawalang yabi sa motor mo eh. Danghag mong kayong kauban ako gud, takarag butang-butang. Lah, lain pa yato pre. Nawala lagi mong motor pre. Na! Mingawam na diri buntag sayo sa huyong-huyong di ay. Pre! Saan ka diri pre? Ingon manggod sila nga daghan daw nagalaag diri maong diri ko na masahiro. Saan ka na masayro nga? Ipadapli ng motor mo da pre oh. Tiring bukas dalan magatang-atang. Saan pag-agi sa mga manlaagay diri? Sos pre, diri ra ko bagay. Aron makita gid nila ba nga na masahiro ko. Ay, pastila ni mo pre. Parti pang sayuha o diri buka na masayro nga sayo pagka iwa pa'y tao manganhi diri. Unya auto pre, daghan na kay mga ato diri. May nang nakasayo ko kay aron na ko gaagi. Ipadapli sa ng motor mo to pre. O kasi gabal ka na sa dalan ba? Sus ni mo pre. Ug kita na lay mo padaplin pre. Diri tas kilid mag-istorya. Kapuyak tulak ka lagi mo eh. Boss, unsa day na boss? Kanang yung manang gitulak. Nawalang yabi sa motor mo eh. Danghag mong kayong kauban ako gud, takarag butang-butang. Naunsa man ka nga ikaw nag-drive, ako imo pasanginlan. Asa man imo paingon? Nalaaga ni mi diri boss no para makarelax ba. Makawaga na ning laaga kay tungod aning kauban nga perting danghaga. Unsa nga igor mo ko sakay, ako bagi nagtubil. Dali na, tulak diri kay layo pa tag ulian. Kita pa'y nakatubil, kita pa'y nakatulak. Luya po tong mga atura oy. Nagdinanghag man mamulaag. Murag duda gin ako nimo diri pre ba. Murag medyo kay chika nga kakita diri kay parti nimo sayuha. Sos pre, wala na ko nang chika-chika ron pre. Pangwarta na niya akong tuyo ron. Nah, parting karaan nimo pre oy. Lah, lain pa yato pre. Nawala lagi mong motor pre. Na! Inutang pa biyan ako to pre. Nah, kupinsa agi nimo pre. Oy, igna bitaw ka nga ipadaplin ra. Na, asa ka to? Kinsa kay nakuha to kong motor? Uy, boss, Kita mong na motor gidara dere XRM nga itom? XRM nga itom. Wala biya may kita na boss. O biya may kabantayan na boss. Nawala ako motor ba? Na, kumpiyansahan ni mo boss oy. May lagbakitaan pa to ni mo boss. Ya boss, dito na may boss. Asa ka to? Uy, wag mautang tagiya ba? Tara na ba kay basi mahiringan ta. Pre, wagin makiti ako motor pre. Nasakpan na nako pre kasi nagkawat si mong motor. Turao. Animal ning tawanan ni nasakpan ra jud. Nya pre, ikaw na bahala na pre. Lakaws ako. Asa akong motor? Unsay motor? Para kung kalibo, para kapuson ko diri. Mangatik pa jud ka. Boss, nana motor dito boss. Safety na. Sige, pangitain niyo itong buyer. Matik boss.